Kapin 30 sa mga iro nga na-rescue gikan sa giabandonar nga illegal dog shelter sa Barangay Adlaon, syudad sa Sugbo, ang posibleng ipaubos sa mercy killing kun euthanasia. Mato ni Dr. Jessica Maribohok, pangu sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF, sa 101 ka iro nga ilang na-rescue, 29 na niini ang namatay tungod sa sakit ug kaluyas sa lawas. Unfortunately karon kani is nagkahinay-hinaylag sa kamatay. Possible sila subject for euthanasia, especially for those emaciated and nagkasakit na manggod sila. Ill dogs rescued from Adlawon. But wala pa jud nato sila put down sa karon because we are still hoping na someone who will step up na mutabang nila mo provide nila og space. Nasuta na sa kagamhanan ang tag-iya sa dog shelter ug matud pa niya tungod sa problema sa kwarta ug depresyon, nabuhat niya ang pag-abandonar sa mga iro nga siya mismo ang ni-rescue. Apan porsigido ang mayor sa siyudad sa Sugbo, Mayor Mike Rama, nga pasakaan siya og kaso sa violation of Animal Welfare Act, abandonment ug neglect. Maximum ang penalty is 100,000, then pwede pa sila makulong from 1 year and 6 months and 1 day to 2 years. Kasamtangang gipahilo na ang ni-rescue nga mga iro sa Cebu City Pound. Sa pagbisita sa MyTV Cebu sa naaswing pound, maobserbahan ang kadepressing ug ka-unhealthy sa palibot sa mga iro, sulod sa ilang hawla o gani ang ubang mga iro nagpatong-patong na lang tungod sa kahuot sa lugar. Apan gipahibalo ni Maribohok nga naaprubahan na sa kagamhanan ang budget para sa pagtukod og bag-ong building aron kini mamahimo ng animal welfare embracing a dog pound. Not for the repair but totally new na jud na building. And good thing na approve na ang among budget na new building, new pound that is friendly na jud sa animal welfare embracing na jud ang ato ang pound. So individual kennel na jud siya. So na dog run and na patio for those who are willing to adopt sa mga animals. Hangyo pod ni Maribohok sa mga Sugboanon nga adunay humok ka kasing-kasing kinsa anda mutabang o musagop sa mga iro nga moduo lamang sa buhatan sa DVMF. Sa pagkakaron, tulo na sa 8 ka adoptables nga iro gikan sa Adlaon ang gikuha na sa ilang bag-ong tag-iya. We are really hoping na kato sila matagaag sa second chance. Kay nadyoy uban sa ila na adaptable. So, pwede sila maadto sa office, mo visit, then they have to fill up an adoption form, then interviewon nato. And it's actually the adoption fee is 200 pesos, considered as a registration fee. And that is already included the deworming, the rabies vaccination, if okay na ilang situation, and consultation for 1 year. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.